Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa babot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Kini gyapon niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y panay makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may gala nga Martes pizza 27 na. Buwan mga kaigalaan sa Enero tuig 2026. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Nagunas to miskutanan karong butaga mahigala. Mayong balita makiganalan lang sa mga kwalipikado nga mga lolo ug mga lula. Dinhi sa dakbayan sa Sugbo kay sugda na ang distribution sa financial assistance alang sa buwan sa Pebrero karon ang pizza 13, 14 ug 15 isip love offering. Oraga nindot na ni karon sa mga ato mga seniors ha. Kadalig pagtagad do butagas to uman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Mo nay maayong balita no alang sa ato mga seniors o bisan kadto mga tawo nga naminaw to karon kay ilang mga lulog lula, ilang mga nanay tatay, mga mamagpapa ha. Kadawat na mga higala sa ilang love offering. Aha. Pero di pwede maayong balita kay ang presyo sa produktong petrolyo ni saka sugod karong mga orasa. Nakata sa nagpagtagad do butaga mahigala sa atong pagmanuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Samtang sa pikas bahin usa ka grupo ni pasidaan sa nagkaduol ng catastrophic overload sa paspas nga pagkapuno sa landfill sa Konsolasyon, subay sa paglabay og basura sa mga dagkong syudad sa Metro Cebu kada adlaw. Human mahigala sa Binali o landfill na di na malabayan tuam ni hangyo ang Cebu City ngadto sa Konsolasyon. Karon paspas kaayo ang pagtubo sa basura mga higala. Naganta sa pagtagad do butaga sa atong pamanuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Samtang sa pikas bahin duha ka impeachment complaint batok ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. giduso na ngadto sa House Committee on Justice og dinhi na nagsugod ang 1-year ban. Naganta sa nagpagtagad do butaga mahigala sa atong pamanuman karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Sa laing bahin ang pag-ambush mga higala sa mayor sa Sheriff Agwak, Maguindanao. Mismo ang mayor wa pa mahibaw sa insakto gyung motibo ngano nga siya gi-ambush. Why sulti to nang ambush mga higala? Kay bisag siya maoy na nangambush, siya mo'y nigamit og RPG, apan siya gid taon may namatay. Ang mayor mga kagalaan sakay sa usa ka armored vehicle, buhi mga sukit tig babinaw. Og ikatulo na nga attempt na ini sa iyang kinabuhi nga gi-ambush kini mao mayor. Di pa gid iyang panahon kasamang Nestor. Kadto hinong nangambush iyan gyud panahon. Kay human sa pagpabuto sa RPG amot o nakaigo ba kato or nakatipsing lang. Anya na nakay din sa multicab mga sukit tig babinaw nga kinini ang minivan na type mga higala sa multicab. Ila mahinong nasugat ang convoy sa mayor. Nasapul hinon sila mga higala pod sa inkwentro. Nakatanig pagtagad rumutaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Samtang sa laing bahin 18 na ka nakalas, samtang 24 na missing pa sa nagpagkalunod sa usa ka roro vessel sa kadagatan sa Basilan. Og sa pikas bahin katong gusto mahimong milyonaryo karon tuiga, mahimong mutabang kamo pagpangita ni Atong Ang. Ay kay dunay premium 10 million pesos. Asa may lisod pangitaon si Atong Ang o mangitag sigbin. Gusto kang mamilyonaryo, mangitag sigbin, lisod pangitaon. Asa may lisod pangitaon si Atong Ang? Kini guban pang mga iskutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita
detalyado